Si Maria gitawag nga bulahan sa tanang mga babae. Ang unang mitawag ni Maria nga bulahan mao ang anghel nga si Gabriel. Ingon siya, "Paglipay, bulahan ka kay gikahimut-an ka sa Dios." Nya ang sunod nga mitawag ni Maria bulahan mao si Isabel. "Bulahan ka." O ngano man nga si Maria nahimo mang bulahan, mga igsoon? Tungod kay mituo siya nga matuman gyud ang pulong sa Ginoo diha kaniya. Mao na ningon si Isabel, "Bulahan ka nga mituo nga matuman gayod ang mensahe sa Ginoo kanimo." Lingi ay mong tupad ingna unsa man roy mensahe sa Ginoo para nimo. Ana. Kung motuo ta, bulahan. Nalitan, ikaw, nakasal na ka sa imong bana or sa imong asawa. Mituo ba ka nga din-a jud ka pabuwagon sa Ginoo anang imong bana or sa imong asawa? Kung mituo ka na, bulahan ka. Ngano man, kay ang focus nimo mao man ang pagpanindot sa inyong pamilya. Pero naa nimo ang hunahuna nga magbinuang ning animal, patilaw jud ka, kaila jud kag kinsa ko, ay lang gyud pagbinuang diha. Kana namiligro inyong pamilya. Ngano man, ang yawa may man kaitong mo sulsol nananago kay gibutang kondisyon daan kay wa man kamutuo nga kana di ang inyong gipanumpaan diri sa simbahan mao diay na ang pulong sa Ginoo. Timan-an baya nato, mga igsoon, kanang inigingon ninyo diri kanang sa kasal lang daan, inigingon, "Itugot Ginoo." Ang Ginoo gi-adresan ana. Sa wapa mo magsinaaray katong sa kasakit og sa kalipay, niuna gyud mo pagbungat, "Itugot Ginoo nga kami magkahiusa sukad karong adlawa bisan unsay mahitabo." So gihagad nimong Ginoo. Unya dili day ka musukol. Wa ka motuos Ginoo. Muna sa atong unang pagbasa, gisgutan dito ni San Pablo ang atong kinaiya. Matod pa niya diri sa atong unang pagbasa, unsa may kinaiya nga huptan nato, likay ang dautan ug hupti ang maayo. And unsa maning maayo, Lord? Paghigugmaay kamo pag-ayo ingon nga mga magsuon diha ni Kristo ug pagtinahuray kamo, pagkugi kamo ug alagari ang Ginoo sa kinasingkasing gayod. Paglipay mo sa mga naglipay, pagsubo sad mo sa mga nagsubo. Pasabot, ang sentro na di ay sa pulong sa Ginoo para nato sama sad ni Maria, mao na gyud ang atong isig katawo. Muna si Maria, pagdawat kiniya nga mamabdo siya, nanas iyang sabakan ang pulong sa Ginoo nga nagpakatao nga mao si Jesus, ni alaga dayon siya ni Isabel, ni bakta siya layo kayo kay sugo sa Ginoo. Ug unsa may nahitabo, pag-abot ni Maria didto, niulpot sa kalipay ang bata nga diri sa tiyan ni Isabel, hasta sad si Isabel napuno sa Espiritu Santo. So ang pagtuo di ay, mga igsuon, nato sa pulong sa Ginoo dinhi nato. In short, ang pagpuyo nato sa kinabuhing Kristohanon maoy makapalipay sa atong kinabuhi. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, taliwala kaninyo anaa ang dako og santos sa Israel. Taliwala kaninyo. Moingon gani taliwala kaninyo, unsa man na? Community. Nganong nahimo man nga community? Kay nag-alagaray, naghigugmaay. Wa man moingon si ang tubag nato diri, taliwala kanimo. Kaninyo man, plural. Kanimo pa tato, ikaw. Sa to pa, pwede ra jud ikaw maglipay-lipay kuyog sa Ginoo. Dili. Gisulti sad ni Kristo sa usa sa iyang mga wali, sa iyang mga apostoles na sa Ebanghelyo, niingon sa si Kristo, "Where two or three gathered in my name, I am in their midst." Hain ganitong duha o tulo nga magkatigom sa akong ngalan, anaa ko diha taliwala nila. So unsa may hagit nato karon? Makighiusa gyud ta sa atong isig katao dinhi sa simbahan. Mao na, salamat kay ninyo nga namalit aning atong slots. Wa lang ko roy ma-update pa ninyo, pero daghan-daghan pa gining atong slots nga palitonon. Unya kaning ato ning padayonog palit o dili na. Naa pa tay usa ka adlaw ugmang adlawa. Ikapitsa 2 mularga nako padung ngadto sa Amerika. Mura sad ko anig si Maria nga mibaktas sa kawanangan og kadagatan aron moduaw sa atong mga igsoon didto. So kamong naas diha sa Amerika, di man gyud nako mo maduaw tanan, sama sad nga si Maria wa kaduaw sa tanan, pero ang gitugot sa Ginoo nga akong maduaw mao kining maong mga lugar na tanawa lang niya ni ninyo. Inig ka Hunyo 2 hangtod sa Hunyo 6, adto ko sa Dallas, Texas. Nya ika Hunyo 6 hangtod sa Hunyo 11, adto ko sa Houston, Texas. Nya sa June 11 hangtod sa June 15, adto ko sa Sparks City, Nevada. Nya gikan didto, ika June 15 mularga na sad ko. Ika June mga 16 hangtod sa 20, adto ko sa Queens, New York City. Di ana sa East Coast. Katong pikas West Coast adto. Nya human ana, mobalhin ko ngadto sa West Coast inig ka June 20 hangtod sa 23, adto ko sa Sacramento, California. Ika June 23 hangtod June 26, adto ko sa Cerritos, California. June 26 hangtod June 30, to ako sa Merced, California og sa Fresno, California. Mao ni siya mga lugar natong adtuon. Nya kamong mga gustong magbisita diha, magkita-kita ta, kita lang ta didto. Nya hinaot unta kalipay ang atong bation. Sa ato pa, ako magdala unta ko ninyo kalipay sama ni Maria. Nya kamo sad magdala sa ta mo kalipay nako. Mahitabo ra gyud na kung naa tay Ginoo. Nagpuyo ta pulong sa Ginoo. Nya kamo di man sad mo kaila nako kung wa ako mahimong pari, wa sad ko magsangyaw sa pulong sa Ginoo. Mao na padayon ta niining maong buhat. Salamat sa ninyo nga nagsigig palit na tog slots kay bisag wa mo diri sa parokya, ang resulta, labi na mo mga online parishioners, nakalipay mo namo diri, nakalipay mo sa atong mga kaigsuonan. Hinaot unta daghan pang malipay aning atong pagsunod ni Maria.